Nakadungog na ta. May tungod kang Hesus, tama? No? Nakadungog na ta. Kang Hesus, kang Hesus Kristo, kang Kristo, nadunggan na nato siya sa bisan asa nga lugar. Pero, ang pinakarason ni ini para kanato, no? So, kaning pelikula, ginapakita nato, aron mas mailhan nato kung kinsa siya sa atong kinabuhi. Aron mas mabati nato, ug masabtan nato pag-ayo, kung unsa gyud iyang katuyuan nga mianhi sa dinhi sa kalibutan para nato. Ang dakong katuyuan ni Hesus Kristo para kanato, oo, nasayod ta sa pulong nga para maluwas tang tanan. Pero bago na nahitabo, tungod na sa dakong pagigugma sa Dios para nato. Masabtan? Ikaw kako, kitang tanan, bata, mga hamtong, ginikanan, mga kabatanunan, gihigugma ta pag-ayo sa Ginoo. O kaniadto pa lamang naa na dinha ang relihiyon. Pero kining relihiyon mao lamang kini ang nagbulag-bulag kanatong tanan. Pero si Jesucristo may anhi sa dinhi dili para sa pangalan sa relihiyon. May anhi sa dinhi aron ikaw ako kitang tanan manumbalik o di kaya matungkod pagbalik ang ato ang relasyon diha kaniya. Nganong gikinahanglan man nga manumbalik kita sa atong relasyon sa Dios? Unang-una, gibuhat ta sa Dios. Ikaduha, bisan man gibuhat ta sa Dios, wala tay